Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Giinsister sa depensa ni former President Rodrigo Duterte nga ilang pasubalian ang gipagawas nga listahan sa mga giingong co-perpetrators nga nalambigit sa kasong crimes against humanity batok sa kanhing presidente. Sumala kang Nicholas Kaufman, halos usa na ka tuig nga nahibal-an ni Duterte ug sa iyang defense team ang pagkaila sa mga gitawag nga co-perpetrators sa maong kaso. Gipahayag usab sa abogado nga dili matuod ang aligasyon nga malangan o mabutang sa peligro ang integridad sa investigasyon sa prosekusyon kung tugutan ng interim release kang Duterte. Dugang pa niya nga supak sa lohika sa prosekusyon ang pagpangayo og dugang nga mga warrant sa kahimtang sa Pilipinas sa wala pa makagawas og desisyon ang appeals chamber. Gingon na sa de Kaufman nga ang pagpagawas og pagbalita sa maong listahan adunay politikal nga motibo o gituyo nga pahuyangon ang Senado aron maapektuhan ang demokratikong kabubut-on sa katawhang Pilipino. Kini sa mga tong update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pang mga balita ug update. Amping tangtanan.